Kapintar sa ka, kay daghan mga putik paa dito, magpasimba-simba, ya magpasiksi. Ninduta. Ah! With horse. Hindi na sa takay, idaugan, man tato aging bibinggo. Kung nanaray kini pa rin dito, inom takay, ay bisubra. Oh, pre, asa naman ka? Sus pre, muadto kog simbahan kay kibaw biya ka atong Domingo wala ko nakasimba kay nangadto biya to buwangan na to. Na? Ato na sa kagsimbahan? Ayog ato dito, pre, kay may pagtagay ta dire. Kay ngano, ato kag simbahan, daghan kig marites dito. Nya, mapintar sa ka, kay daghan mga putik paa dito, magpasimba-simba, ya magpasiksi. Ay, diri na lang ta. Di pa ta makasa. Aw bitaw, Brisa. Sakto gi ka pre, wa gikan ha sayo. Mas maay pa'y magtagay kaysa makasala. Ano na, paglit ko na. Kao na ko na no, magtagay ta. Aw si tagay ay. Kating tagayan. Tama kayo, tama kayo. Ako naman eh.